PaDagat. PaDagat yan. Ang gusto na isang Sunrise. na nakaabot ko. Nangyari. Wala nga. Gusto pa nga nun mag-stay. Video yun. Nilang ka sa baba. Wow. Tingin. Back. Baon. Wah, dami makita. Ayan, iyo.
Yan yung Bulusan. Mount Bulusan. Mga bundok ko, may mga chocolate hills. Dia! Ayan ako. Papa, ayun. Yan, tapos na kami. Ikaw, 7 na. 7:20. Kaya nga. Kaon, pansit. Hi. 7. Uwi na kami. Ah. Hi. Maliit. Medyo ako maso. Uwi na. Sino? Mount Bulusan yun, di ba?